ko nga naman tungod sa maong kaptangan ang gibuhat sa maong batan-on nga adunahan dili niya kayang buhian ang tanan no kung atong lang taon diri igsuon usa lang gyud ang punto sa Dios kanang total surrender i-surrender nato ang tanan ngadtos Ginoo tugutan nato nga sa atong pag-surrender na sa Dios siya nagpinagbuhat sa atong kinabuhi not just dili gumikan sa human effort but because of God's power nga may tabos sa atong kinabuhi so atong lang taon ang maong batan-on na ang kunang niya tuod ang tanan nga kadagaya dinis kalibutan apan kinahanglan siya o kadagay mga pagpangutana siyang kaugalingon nga nagkinahanglan og katubagan no usa ka pagpaabot sa Dios sa matag usa nato kinabuhi kini tawag nato og mga yawi nato o mga pamaagi aron ta mahimpit sa tubangan sa Dios gi-challenge siya no kay kung ang kinabuhi sa mga batan-on kung kaya niyang itugyan ang tanan for the sake Diyos pagsunod sa Ginoo now open ang gingharian sa Dios ato siyang kinabuhi sama ra pud na sa matag usa nato igsoon kakinahanglan no kung sa may naa nato karon dili nato himuon nga kini himuon natong idolo sa tong kinabuhi tungod kay ang Dios pwede man gyud makuha niini o pwede pud nga mohatag niini ang gusto lang sa Dios nga doon natay spirit of obedience nga matinumanon ngadto sa iyaha og dili lang gyud ta magsalig sa atong kaugalingon igsoon kay nganuman usahay man gud kini atong gisaligan moy mutukmod nato mutuok nato nga na sa kalautan apan ang Dios diri naghatag og mga pamaagi o gipaabot niya ngadto sa baong batan-on nga adunahan na kung gusto nimo makasulod dinha sa gingharian sa Dios now ibaligi ang imong kaptangan og ipangapod-apod sa mga kabos apan tungod kay gihimo niyang idolo ang iyahang wealth and position nga naangkon lisod kaayo para sa iyaha ang makasulod gina sa gingharian sa Dios wala niya masapti igsuon o kulang sa pagsabot bahin niini nga ang tanan niyang naangkon tanan niyang nadawat dili tungod og gumikan si Ginoo kundi tungod sa provision nga gihatag sa Dios sa iyang kinabuhi so nini kahapon no hindot kayo ang pulong sa Dios nga sa matagusan nato kung nagkinahanglan ka o nagtinguha ka igsuon nga mahiadto ka sa gingharian sa langit o makaadto ka atubangan sa Dios kinahanglan igsuon nga ang Dios kauban nimo og tugutan nimo nga magpailalom ka sa landong sa Ginoo magpailalom ta sa himaya sa Dios ug magsunod tutob sa atong mahimo magsunod ka sa iyang mga pagtulunan o sugo sa atong kinabuhi nganuman tungod kay pinaagi niini dinhi lamang nato maangkon o makabot ang mga butang nga gitinuha nato sa